Napamatud-a nga gikan sa Philippine Crops Insurance Corporation kon PCIC ang 13 ka mga rehistradong mag-uuma dinhi sa Oroqueta City nga namatayan sa binuhing baboy tungod sa African swine fever. Ania ang kompletong detalye. Malipayon nga gidawat sa 13 ka rehistradong mag-uuma sa syudad sa Oroqueta ang namatayan sa binuhing baboy human naigo sa African swine fever kon ASF. Ang indemnity check isip ayuda nga gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC. Matud pa ni Napoleon Barad, ang insurance underwriter o marketing officer sa PCIC, kinsay maoy personal nga mi-release sa mga cheque nga ang makadawat sa ayuda kadto lamang mag-uuma nga rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture kon RSBSA. Giklaro ni Barad nga ang kantidad nga madawat sa apektadong mag-uuma nagdepende kini sa klase or breed sa baboy. Adunay 11,000 pesos o 13,000 pesos matag baboy nga namatay. Walay bisan piso nga gibariyan ang mga mag-uuma nga nagkuha og insurance sa PCIC dito sa buhatan sa City Agriculture and Fisheries Office kon Kafu ning Dakbayan. Human sila nagparehistro sa ilang mga kahayupan ug mga tanom aron mamahimo silang legit nga mag-uuma sa Dakbayan. Subay pa ni Tudor adlawon usa sa midawat sa ayuda nga nagkantidad sa 33,000 pesos alang sa iyang tulo ka butakal nga namatay nga ang kahago lamang ang iyang puhunan sa pagpa-insured sa iyang mga binuhing baboy. Import nga man ito. Nalipay ka wala? Nagpaabot usab sa dakong pagpasalamat si Gudulo Apos, usa sa benepisyaryo sa PCIC, sa nadawat nga ayuda. Napamatud-an gayud nga tinuod ang insurance sa PCIC. Hinungdan nga iyang giingganyo ang tanan nga mga farmers nga magparehistro og ipa-insured ang ilang mga kahayupan ug mga tanom para adunay madawat nga assistance kung adunay katalagman nga moabot niini. Kaya among giawhag ang tanang mga lokal nga mga mabuhay baboy katong naga-backyard. Palihog i-report ang inyong mga baboy sa buhatan sa City Agriculture aron marehistro sa Philippine Crop Insurance Commission Corporation aron panahon nga sa mahitabo sa baboy mahatagan mo sa insurance o magpadayon ang atong panginabuhi isip mamuhi ang baboy. Samtang walay hunong nga nag-awhag si City Agriculturist Noel Piula sa tanang mag-uuma nga magparehistro og ipa-insured ang tanang kahayupan, mga tanom lakip na ang baruto, aron adunay mga hinabang nga madawat gikan sa PCIC kung adunay mga kalamidad o panghitabo sa inyong mga binuhing hayop, pananom ug ang mga kagamitan sa panagat. Walay motuo sa mga fake news nga nag-ingon nga dili tinuod ang insurance. Dako ang pagpasalamat sa mga mag-uuma gumikan kay wala nila damha nga makadawat sa nasangpit nga ayuda gikan sa PCIC nga nagpamatuod nga tinuod ang insurance.